So guys, salamat ko kadto sa sponsor dani amang ang prutas dari sa Valencia. So dakan kadtong kanang kuan guys, maluoy na mo dari sa Valencia. Salamat kalbi sa God bless sa nagatag dani. Salamat ko sa sponsor na mo dari sa gikaan karon nga waran og lansunis. Dito na po sa Bulabola. Hey guys, parang di ay good morning guys. Napunta sa tubig, no? So, parang mag-himulay ko, lain na ito na pag-utan kay Ika. So, naman may giniling, himulay ko, kulay ng kainin. So nakalapos sa pata guys kay kamulo patagay na mong tambaw. Ang tambaw grabe laghana. So 1, 3, dapat kaadam siguro na ang tambaw. Karon maghimo ko kuan. Kani sa pagkay. Sa mga nasbugo sa kitaglaw rin. Ito isda mi naging adlaw na ko paglaw. Karon. Maghimo ko kani sa food. Yan. Gusto ko uguan mo. Hindi na ng ahos. Guys, ahos uguan. Ito sana mo? Ha? Hindi na guys, alam mo siya. Kuan. So, ano magani lang yung tagi nila. Uli man ito. Karoon. Dua ka inan sa gulay. Dua ka kuan. Pinanganan ka na natin. Dito na ito. Ito naman di ay, ako nakahilang kay paway ko kay kanina hindi ko ko. So, agi pong bukad sa Santang mo guys, sabi manipong yapong po kasabot na nuban. Nagod na pula ng panghawa. Sabi nga, kaya na yun kasi lamba niya ako mabunaw sa kita rin taway kay kaiba na. May kamatian sa ko. So, ng tambawa. Pero guys, bigla ko kumainam kay grabe yung kasakita rin ang kipas na o. Harang lamang di. Kuhan ka na di. Isa na naman ka sa gabi radyo kumainam para pangipon makuan. Hongra. Tapos din yung talinis. Atong gamit rin nga YouTube. So, ni guys, narito ka ahos.
Kasana mo ko. Kasana mo, ne? Ne? Dali naman eh, kaya nagmanalay ko. Pwede naman na ito. Ayan, sige mo kayo. So, may wrapper guys, dapat ang taning tuston, dyan kayo, may wrapper sa lang ayan. Naman na magamay. Boy, nagdangag ka, boy. Kaya ko pa na ako moto, tangang kaya ko pa na. Pa? Natubangan ko ng gamil ko. Ha? Natubangan ko ng gamil ko. Sa katubanganan? Wow. Ako ba ba? Ha? Ang basig din sa... Saan di ko na? Nasa ang chicken sa taas eh. Basig ka ng pang-barton dito sa Ha? basig ka ng pang-barton dito sa taas ba? Hanagi sa ako guys. Kung pang-barton dito sa taas kasi. Sige ha, nakugipas na rin. Yung chat ni mo? Basig ka. Sino po na Roy as Kabita? Hmm? Sino po na Roy as Kabita? Makakura pa rin, no? Bakit pa rin mo? So, mas ganahan ko upuan, guys. Ano na, ang sibuyas na daw nalisagin sa panangkuan kayo. Pag-glasa. Taraboy, kasi hindi kayo karoon ko eh. Kayo pa na. So, pa? So, napamaloy na kang nalawin na, iita na namin dyan. Eh. Naon sa humana na na? Imong labonon humana na na? Yun na, patasan na natin. Pagulay ko na ng nita. Sinaramay ko ay. Sa kasinday, pasaday. Ito. Saan ka na kanal dia? Ay, tos banyo. Gusto na sa mga. Kung atong sa kapalangan sa taas kaw. Katong glow kaw. Ta dito. Katong glow dito na rin. May gripo dito sa taas kaw. So, diyan na guys. Ang kalan ko. Huwag na may droga. Pilit. Tuwang cellphone ay i-check ka sa ligin ng tripada ay dukali kay wasilong magluto na ko inay sa kaso ko kaya painitin sa dami dito lari siya diha day
guys, yan na. Nakaiman ako bulag-bulag. Ay, mabungkag na. Ano sa bungkag? Touch naman na. Hindi lagi na. Mabungkag na sila. Lakam dito. Mabungkag mo rin. Guys, yan na guys. Dito na po sa bulag-bulag. Ha? Linggo pa na luto. Gaba na. Hindi na ko eh. Ganito na, Roy! Ito, sumusay. Ha? Pero kaliga na ka lang. Lame? Lame, bola-bola? Lame? Ini, lumipad. Lumipad. Kuno dahil guys. Bola. Diyan, dahil lamig dahil. Pila pang kadiha. Wa. Di man sa ganag na gulay. Nagtipid po ta. Ang kinanglan kagdaghanon nga. Ihamulo naman ang kasa. So ano di ganag na utan. No, jud ga. Ay na lang ko ka. Ay na lang ko naghag na Sana? day. Jud ka ganag na utan. Ha? Nagulag-utan para malagan. Di siya ganahan na. Di na sa ganag na utan na. So, utan din ang mapatata sana. Kaya na siya ganag. Pati din na utan-utan mo na. Utan ka itong dahon. Basta mauna. Ngayon nakulalisa ninyo. Pure gigay mo ya. Kano lagi luto boy? Ang kanikan boy? Gagadiet siya. Gamay-gamay ka kuno yung gikaon ron. Nga nung kahana siya. Amo din ikaw nagpahan kanina. Di! Ginagawa sa yung papa. Mustak mong guna siya. Maniwang. Mustak mong guna siya. Ah, uguto mo na siya, manungkap ro na siya. May problema. O ba siya problema gud tiya ko na ko sa taas ba ko. Ang problema. Ay, kamot nga puti ni kuan sa kaldero tara ko. Si Buboy man di ay. O katong alas 10 ba ko. Nami ni ka alas 10 naman. Gusto mo ko ato na Nawato. gabi. Kanang ignaong na ko ikabuntag. Uy, na may basiyo din hing bagong kinanan. Si Buboy na to hindi ka mag-ula na gagmay kay gagmay basta kay runay. Buang na natin. Papangugas mo, para di kahit Uy, siya man ko'y tinghugas god. Wa pala tubig ron. Pero silang gusto. Wa na po tubig na. nasikuan. Naudtuhan. Ikaw nasikuan. Ikaw naman. Mahal na raw na siya. Boy, gigutom na ko, boy. Mahal na raw na siya. Boy, maligo na ko, boy. Mahal na raw na siya na. Boy, bangon na ko, boy. Ano? Ay, ikaw ba, buhay kita na. O sige, boy. Ay, kuya ako may uroy. Lahi na po. Nagpadara ba kong shampoo ni Ahya na? Akong gingnan ko niya. Mamangayo ko ni mong usa ka galon nga shampoo, usa ka galon nga conditioner niya. Padana ko buhon. Kikibaw ka na, katong dako nga conditioner, 200 ka pinto sa kagalon, kontraan ang mga sachet-sachet, mahal ka ayo. Kailan ka na naman. Ay di, lahi na po. Meron na rin. Hindi ay? Bayan naman lang. Parang Luuya po dahil. Siya rin, muni ka na lang kung mabayad na, luuya po. Uy, muangay kay ka ana. Komisyonis ana. Mamili pag yung ka na ata sa krisis na. Dili man para sa kastaon. Bahala na. Mapalit pa gugugog sachet nga kanang kuan good head and shoulder pa nagsaan na good ug mga tol na kung oo. Basta lang mo mo. Tag 200 ka pinrago na niyo usa ng galon. Kontraan ng Dapat may pagkatangin nila ng mangko dahil no? ano hurot talaga itong inanunan eh. Lami, Hurot na pagkano ang to? inanunan nga itulingan na. Palit ko niya tulingan ka ng barato-barato. Ano sa day? Palit magluto ko tulingan sa kakaldero. Lami magang tulingan na. Tubig ra sa yang ibutang sa gamay ra suka. Lami man din si Jay nga na din ang baligja. Ano ba? Tubig sa isabaw na ganun lang mo gahos. Ilaw, ibutang. May
Matulog adlaw pat. Patadlaw mo to eh. Pagkadlaw ng Oo. 1 kilo, lami si Jan. Kadugay ang init, lami. Nahumok na patig bakag, makaon. Oo. Isa mo pa rin sa pagtipid-tipid, tapos tira kamay ah. Hindi ga, dahil nang buntag, dahil sa katurang pika sa, yapit sa kanandaghan sa, kuwan. Naman, pamahaw. Yan. Bagay mo nga, kanari pamahaw niya madaya kay gamol nila uiman. Kung higop lang nila uy, di ko. Bahala po na diya. Wala siya nahigop. Karon, namawi ko ani na pupod gabok akong gikaon. Kuwan ka na, magabulan na lang ilang bugto, kawan lang, pikas na mas, pikas na sa, inuunan sa karong kaya harakang lutuan ng daw, bula-bula. Kaan siya, kaya, bawin na to, napukulo ka buok. Uy, mayon kag tunga sa pika sa tulingan ka ng gamay man sad kay siya nga mas lami man gud ang gagmayng tulingan na kung sa dagko na. So, maguna. No? Mas lami ang gagmayng tulingan. Kay bao ka na ang nabilin sa among suka ato gamay ra gid kaayo mo to tubig ang gibutang niya suka gamay nga na ano ana gud nga sa kanimo tulingan no bas no ani lami basin tabaang ni kaya imong suka perti gamay sa sachet ba nga kanang katunga 1/4 na lang mo to. Nya pagka ugma ni palit man si Roy og galon sa kanang suka tuba. Yung tuba ba? Ay, panapon na yan. Na among panihapon na. Mara na. Oo, mag-isagon. Ay, may sagon ng tugtuba. O suka tuba no dai na. Buwa ako sa gulo, tamis ko eh. Awa dai sa guli. Aw tamis pa dai na. Aw tamis pa dai kuno to na. Nga namay kuan, namay sagura sa bulinaw yang gigamos tanama to kay lamay ani gurmahan ni. Kontra atong ginamos dito sa kuan giud man pagpalit namo. Hindi mo Pagpalit naghimo na lang kung kumain sa iya. Isa sana balik sa rip o punin ng tubig. Oh. Dara dito ba yo? Ha? Yakan na. Bawakan mo. Kuan ah. Sudi. Silaw raman. Ay pala Ba? di lagi ali pala bili ko ina. Ay. Lagi. Ay, lagi na ganan mo sila mo. Sige marang pa dami mo. Hindi na pwede lang tiyan o binuo ka no. Binuo ng tiyan. Di ba ko na kinanglan ko anon? Kani? Tungaon naman na. Lagi. Di! Lagi dabong lagi. Kumain mo na pagi ko ang natuing nun. Tabong. Ayaw! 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 Na ahat. Ang tilawin ko no. Lamig ra? Lamig ra? Ahat. Tara guys eh. Tagay sa daring marang boy patilawan na. Eh si Mama Zolir kung patilaw marang. Hi guys, Mama Zolir mga antag marang. Makakakaag marang Mama Zolir. Yan na. Yummy. Di, marang. Nangka baklo na. Mga langga po ko. Gaya ko plato di. Boyati plata. Magtap ko rin. Tapuan sa dagat rin yung kanina. Ano ka na ang bata eh? Nara. Kali ko din mo papatan. Lago mo sa kanyang papatan. Luwas tayo. Pagkala yung ate boy. Patilaw na. Hindi tamis. Eto, sis mo ko. Ang karo. Ako ba? Ang dami ko.
Kaya guys, salamat tayo ko sa kuan sa sponsor dani sa among kuan. So daghang mahal na mo dali sa Valencia guys, guys. Ni mga tag ng butas. So thank you sa sponsor. God bless.